Mga kaigsuunan, maayong buntag ug adlaw igpapahulay diha kaninyong tanan. Ani na usab kita sa ato ang pagtuon sa ato ang leksyon ni ini nga semana. Lipay kami sa pakig-uban kaninyo. Apan sa dili pa kita magapadayon, hangyoon nato si Pastor Jimenez sa pag-ampo. Ato ko atong mga ulo, mga pinalanggang magsunan, nining matahom nga kabuntagon, Ginoong Diyos. Sa makosapa kami nagadapit sa balaano ni mga presensya. Salamat sa kagayunan nga kami usab makahimo na pag-usab ni ining mga buluhaton aron ang among mga tigpaminaw sa tibuok naong sayuta makabaton og dugang kalig-on kadasig alang niining leksyon nga imong gihatag kanamo alang sa amo Ginoong Dios pagpangalagad nga imo kaming hipalgan sa bisan unsang takna nga mga matinumano nimo nga mga pinyelan. Amen. Salamat sa imong pagpadala sa balaan nga espiritu alang sa paggiya sa amo karon nga pagtuon ini nga leksyon kay kanito na among ginatugyan pinaagi sa ngalan ug sa gahom ni Hesus nga amo manluluwas. Amen. Amen. Mga kaigsuunan, usa kadakong panalangin sa pakig-uban kaniyo ug pribilehyo ni ining adlaw nga igpapahulay sa atong pagtuon. Apan dili kami mutugot nga magapadayon ini nga atong pagtuon nga dili kami mutimbaya diha kaninyo. So hangyoon ako ni ining akong mga kaubanan dinhi si Pastor Jimenez ang ato ang Stewardship Director o si Ma'am Pinky ang atong Women's Ministry nga kanunay sila ang atong mga kauban magahatag sa ilahang pagpanimbaya niining panahona. Niining matahom makabuntagon sa tanan namo nga mga kaigsuunan, mga pangulo sa buhat sa kaumhan sa Southern Mindanao Mission. Nga kanunay sila nagasubaybay ni itong programa bisan pa man dito sa Davao Mission o dinhi sa atong nga North Central Mindanao Conference. Kami tumbaya kaninyo sa inyong pagkamakanunayon nga paminaw o bisan pagani tanan natong mga kaigsuunan nga kanunay nagapadala sa ato ang pagmutawag, mo Facebook nga sila usab nagahandom nga kani nga buluhaton kanunay gyud mapasiugda kay kani nakahatag nila dugang kalig-on dugang kadasig sa pagkasuod gyud kanunay ngadto sa tuang manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Amen. Mainito na sab ng pagbati sa atong mga kaigsuunan diha sa Northeastern Mindanao Mission, sa Zamboanga Peninsula Mission ug sa Western Mindanao Conference sa inyong makanunayong sunod nining atong programa sa takna sa pagtuon, labi na ni atong walay mga television set naning kamot sila sa pagpamati pinagi sa mga radyo diha sa mga kabukiran. Ang Ginoo magapanalangin kanyo happy Sabbath. Mausab mga kaigsuunan ang atong mga kaigsuunan nga gikan sa North Central Mindanao Conference o sa Davao Mission. Amo kamong gitimbayan ining adlaw nga igpapahulay happy Sabbath diha kaninyo. Tanan natong mga kahigalaan nga karon paminaw sa ilahang nga mga radio diha sa Hope Radio. So nagkadaiya nga mga dapit sa ato ang union. Happy Sabbath kaninyong tanan. Dili sab namo malimtan ang atong mga tigpaminaw nga gikan didto sa ato ang dapit sa nagkadaiya nga dapit sa kalibutan. Kamo among gigreet og happy Sabbath. Kami nalipay sa pakig-uban diha kaninyo samtang kita magatuon sa atong leksyon niining panahona. So magapadayon kita mga kaigsunan sa atong pagtuon, usa kadakong pribilehyo sa miaging semana nakit-an nato ang first nga missionary journey ni Apostol Pablo o ni Barnabas. Nga karon nga panahon ilahang nalibot ang una nilang giagian nga mga simbahan o ilahang gibalikan og isip nga ilahang recognize sa maong nga simbahan nga nagpadala sa ilaha, nibalik sila sa pagbuhat sa ilahang report. Apan sa dili pa nato paminawan o tanawon ang ilahang report sa ilahang Mother Church nga mao ang iglesia didto sa Antioch. Ato sa paminawan pinaagi ni Ma'am Pinky ang ato nga memory text sa binisaya nga pinulungan. Buhat 15, versikulo 11 nagaingon, apan ginatuhuan nato nga pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo maluwas kita.
ingon usab sila sa maong nga paagi. Okay, salamat kaayo Ma'am Pinky. So makita nato mga kaigsuonan niining ato ang leksyon nga naghisgot kini mahitungod sa pagtuo og sa grasya sa Dios. Apan sa dili pa ta mo adto sa lalom-lalom nga pagtuon niini mga kaigsuonan. Atong tanawon una nga sa diha nga ang iglesia, once gani nga ang iglesia ma-involve sa maong buluhaton, aduna gayud kitay responsibilidad nga mga missionaries nga nigawas alang sa maong nga pag-report kung unsay mga panalangin nga atong nadawat diha sa atong Ginoo. Kung atong tanawon si Apostol Pablo o si Barnabas, naghimo sa ilahang report ngadto sa iglesia kung unsay gibuhat sa Dios nga panalangin diha kanila. Dili ang ilahang gi-report kung unsa ang ilahang nahimo, kundili unsay panalangin nga gihimo sa Dios ngadto kanila. Nga nagingon sila nga the object of the report was the success of the mission, not because of their own ability, apan tungod lamang igsoon sa panalangin sa ato nga Ginoo. Apan kung doon na gani kadaugan sa buhat sa Ginoo mga kaigsuonan, dili pod kalikayan. Aduna po'y mga miyembro nga inay nga malipay, dili sila malipay. Ambot ko ngano mga kaigsuonan, nga hapsay naman unta, kini nga pagbuhat. Apan tungod aning kadaugan, kung inyong makitaan mga kaigsuonan, musugot taog sa dili. Tungod tingali kay ang atong kaaway nga ang yawa, dili sab malipay sa kadaugan nga maangkon sa atong iglesia. Mao nay hinungdan nga dunay mga kaigsuonan nga dili pud malipay. Maminaw sila sa sugyot sa pikas nga bahin, inay nga malipay sila noon maghatag og mga kagubot nga kini bugat-bugat ba yan ni igsuon nga termino gigamit ni Apostol Pablo apan ako ning isulti. Ang gigamit ni Apostol Pablo ngadto sa ilaha, trouble maker. Mao na mga kaigsuonan, atong tan-awon unsa magin na ihimong issue niini nga nagkaangkon sila og kagubot sa ato nga iglesia didto sa Antioch. Pastor Harry, mo na nga di na to kalikayano kay leksyon man gini. Bugo niya ito may tabo kanya napasabot lang gini nga niya pagitaan ning kalibutana. Naaga ni positive ang luyo po naagi po negative. Mao. Kay niya pamanggod dinhi ang mastermind sa tanan bitaw nga gisapunto nimo diha trouble maker. Nga at least gwapon hanay na utak itong kalampusan nga angay malipay puro sumala dinis tong leksyon. Adaghan pud nga mga tawo wala malipay. Usahay imbis unta mahimot ang galamiton sa Ginoo maminaw man punta sa hunghong sa pikas nga nahimon untang kanini ang nahimuntang kaamba kani kaatbang sa maayo nga report. So atong himduman nga tungod ana naagi duha ka grupo nga ang sa kalampusan unya naa po ditoy magpagamit nga unta sila unta mo kani sila mo cooperate nahimo na hinuon silang babag kay lahi man pud ilahang na digest ilang kaugalingon wa mas malipay sa report ni San Pablo og ni Barnabas sa kalampusan kay naapod sila laing gyud nahuna nga wala na mahaom sumala sa konsilyo didto sa iglesia sa orihinal nga iglesia. Mao kung ato ning makit-an mga kaigsuonan, adunay mga individual nga actually kini sila dili man pud ni sila original nga naa diha sa Antioch. Apan kini sila nga mga tao nga hapsay na unta aning iglesia sa Antioch. Apan ang gusto nako makit-an nato mga kaigsuonan nga dinhi sa kasinatian ining iglesia sa Antioch kauban ni Apostol Pablo ug ni Barnabas, makakat-on tata mga kaigsuonan og mga leksyon nga alang sa pagkadasig sa ato ang iglesia pinaagi ni ila nga kasinatian. Kaya dunay mga grupo nga hapsay na unta ang dagan sa iglesia sa Antioch. Apan dunay grupo sa mga gitawag kini nga mga Judaizer. Mao ning mga tao nga mga individual nga nagikan sa Juda o Judea nga kini sila gituuhan kini nga murag mani mga Pharisees ni sila. Nigikan sila sa Jerusalem, niadto didto sa Antioch, ang tumong og tuyo igsoon, maulamang ang pagsamok ni ini nga iglesia. Mao gitawag ni siya ni Apostol Pablo nga mga troublemaker.
This group, ingon pa niya dinhi, seem to have gone to Antioch on their own initiative. Usahay, adunay mga tao nga ilaharag yung kaugalingon nga initiative nga muanha sila nga dili sila gipadala sa iglesia, unya sila noon mo'y muhatag og kasamok. Usa may issue ni ini nga nahitabo nga naghatag og kasamok ini sa iglesia sa Antioch, mga kaigsunan. Ato daw tanawon, mga kaigsunan. Ma'am Pinky, na kay Atong masabtan mga kaigsuonan nga ang tinubdanan bitaw sa gitawag og kasamok sa naglantugi sulod sa iglesia sama niining mga Judaizers gagikan sa Jerusalem. Kini sila mga gitawan tag mga diehard nga mga tumutuo kibali, pero naa sila gibarugan nga kung dili masunod ang ilang gituhuan sa una niining mga hintil nga na-converter kanang dili sila ganahan ana kay kung mohimo man ang mga usa ka hintil makonvert ngadto sa pagka-Kristohanon, ang kining mga Hudiyo naa sila gusto ipasabot nga kinahanglan sila nga ang issue sa circumcision. Sumala sa balaod ni Moses nga mao na siya ang angay sundon, usa sila dawaton sa iglesia. So ang kadaugan nila ni Pablo o ni Barnabas sa ilang missionary journey mo nang ginaupos nila kay ang atong masabtan dinhi gipasanto pa ni Pablo og sa teksto nga atong nabasa nga ang kaluwasan diha na nagbase sa kang Ginoong Hesus pinaagi sa grasya. mao. So salamat, Ma'am Pinky, sa mao nga idea kung atong tan-awon ang root ngano nga kini nigawas sila nga nagsamok sa mao nga iglesia. It is because makit-an nato mga kaigsuonan nga kining atong mga kaigsuonan ni ini nga dapit. Nakit-an nila nga uy daghan naman mga hintil nga na kumbertir. Daghan naman mga hentil nga nahimong Kristiyano. Murag na nalabuan ng ilahang numero. So nagsamok na sila nga kani ato gyud i-implement ani aron nga naagyoy restriction nga dili sila mudaghan. Kay naingon sila dinhi morning bugat nga ilaha nga issue. Unless the Gentile ingon nila were circumcised and keep all other Jewish ceremonial laws, they could not be saved. Mga kaigsuonan, ato nakit-an nga kini ilang aligasyon bugat ni. Kaningon na sila dinhing nga unless ang usa ka hentil dili siya mutuman aning tanan nga mga balaod sa ceremonial laws sa mga Hudyo, dili siya maluwas. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, no? Mura og replika ni siya sa mga nagakahitabo bisan sa atong kapanahunan. Nabaya po'y mga grupo nga magsuroy-suroy sa atong mga kaiglesia,han. Wala gipadala sa mga espesipiko nga iglesia or pundok. Apan mo adto sa atong mga iglesia, apan ang kapait para ba usahay mga kaigsuonan, mo adto sila di mananghid. Mubutho na lang na diha sa iglesia unya muhatag sila mga pagtulunan nga moingon kung dili ka magbuhat ni ini dili gyud ka maluwas. Butang nato sa mayong panlawas. Kung dili ka mag-vegetarian, dili ka maluwas. Murag mamauna nga issue mga kaigsunan. Galing lang sa panahon ni Apostol Pablo mga kaigsunan, ang issue it's all about circumcision. Gentile could be saved only if they first become Jewish proselyte. Mana nga makita nato nga dako gini nga issue. Ang punto dinhi karon mga kaigsunan, gusto na ko makita sa leadership sa iglesia og ni Apostol Pablo og ni Barnabas, Ma'am Pinky og Pastor Jimenez, giunsa nila pag-atubang, pagtratar ni ini nga problema. Unsay paagi ilahang gihimo? Atong makita nga sa diha nga ang issue sa circumcision kay buot manggod sa una nga mga tumutuo ang ilang namatan og kahayag kaniadto nga mauna ang kamatuoran ipasunod nila ngadto sa bag-o nga mga converter. Labi na gyud sa mga hintil na dili man wa man labot sa kaluwasan kun ato agyon tun-an ang theology of salvation. Pero ila manggong ilabang gi-appeal ang mga pakigsaad ug ang kaluwasan nga unta nga sa ato lang berskulong sa ululohon ang kaluwasan pinaagi ra man gyud sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus, pinaagi sa grasya. So ang gihimo ra gyud sa mga alagad sa Ginoo nga mao pud na atong ginahimo karon
wala nila larguha sila dito nga gipang insulto sila kundi naagid sila kanini ang hiniusa nga mga grupo munang gitawag sa pinulungan nga sumalas bang kasulatan, in the council of many there is safety. Sa ato pa nangayo sila dito og mga kanini ang hunahuna na dunay konsilyo nga diin ilang gitagaag katungod aron nga mahiusa apan kung dili man gyud ato makita diha San Pablo bukal gyud siya nga ilag yung gipabarog unsa ang kamatuoran nga angayan sundo nato sa ato ang pagpangalagad ug alang sa atong kaluwasan diha kang Ginoong Hesus. Pastor, kanang ang text na gaingon, I cannot remember the text exactly, nga ang tao paghahukman sumala sa kahayag nga iyang nadawat. So I believe all those legalistic Jews, they receive that instruction through like the issue of circumcision, nadawat nila na tungod sa instruction po sa Ginoo sa panahon ni Moses sa Old Testament. And that was the physical circumcision which is the basis of their salvation. Sa New Testament, nga naanagyod si Ginoong Hesus, giingon diha, what is needed is the circumcision of the heart in the spirit. So, it may not be necessary nga circumcision physical, although na po'y mga health reason ana, but ang gi-emphasize diha nga ang pagtuli diha sa kasing-kasing, meaning denial of oneself because of their allegiance or pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus diha sa grasya. Okay. So, kung atong tanawan, balikan nato mga kaigsunan, aron masabtan nato ang background ni ini. Kining gitawag nga God's Covenant Community. Dili man gyud nato ni maligar mga kaigsuunan nga ang mga katawhan nga mga Israelinhon mao gyud gitawag sa Dios ug diha siya naghatag sa iyahang pakigsabot, pakigsaad or covenant. Sa diha nga gihimo ani mga kaigsunan, usa ni ana sa iyaha nga covenant nga gikinahanglan aron nga maapil ka ni ining God's Covenant Community, gikinahanglan gyud ka nga matuli. Apan unsa man gining covenant? Mao ba ni sa maong gitawag nato nga kaluwasan? Gusto na ko nga ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan aron ato ning maklaruhan. Sa inyo ahang huna-huna is covenant and salvation. Unsa man nga concept kaning duha? Are they the same or are they different? Parehas ba ni sila o manuglahi? Ato daw tan-awon. Na Pastor Jimenez, unsa may imuhang ika-share ni ini? Kani nga mga isyu, mga pinilangga nga makisunan sa ato nga leksyon nagisgot madini sa duha ka mga kanini ang butang ang konsepto may tungod sa pakigsaad ug kaluwasan. Gani gisulti dinhi sa ato nga leksyon nga ang buluhaton nila kaniadto nga magpaila nga ikaw nasakop sa maong grupo uni anang mga katawhan sa Ginoo muna nga dunay mga tulumanon, dunay mga pakigsaad nga inyong himuon. Pero kana wala na to na gi appeal nga mao na pod na kinahanglan gyud nato nga requirements aron ta maluwas. Kay ang kabinan ug ang kaluwasan lahi gid na siya nga konsepto nga ato angayan sabton nga sumala sa tong leksyon. Ang problema lang nila nito kay ilahan nang gi-combine ang mga daan nga tumutuo, gusto gid nila nga ang ila nga gihimo kaniadto himuon gihapon niining bag-o nga mga tumutuo. Mugi po na sa ato karon nga kahimtang. Ang uban nagtuo sila nga sa daang tugon mauna ang gisulti nga diin tumanon gyapon na didto sa bag-ong tugon nga gitapos na ug ato tun-an maayo ang tuluhiya sa kaluwasan kato pa wala na ginay labot kay ang kaluwasan karon pinaagi na lagi itong pagdawat ni Kristo muna ang grasya wala na to ang mga butang nga gitawag dito nga mga tulumanon o mga seremonya nga mga tulumanon nga kun di nimo to himuon dili gid ka maapil didto sa katilingban o sa mga pinili nga katawhan sa Ginoo. Ang confusing manggod Pastor, kay ang ilang understanding ba sa una sa panahon ni Moses that you cannot be included, di ka makadawat sa kaluwasan unless you will undergo this experience of circumcision under Abraham covenant. No, so sa pag-abot lagi ana mo na nga ang ila kibaling hunahuna para gud sa ato karon nga
dili maluwas kung dili magtuman sa kasuguan. Na ay confusion ba kay what is meant by obedience to the law? Nya unsa nang ceremonial law, unsa nang kay mabutang ta man nag ceremonial law na kay kanang circumcision is more on the physical act man na siya. Pero sa ato karon, ang atong kaluwasan, it's not because we base our salvation sa concept nga obedient do ta sa law, to the letter, but it is because after we have received the salvation. So, ang atong basihan, dili nga maluwas ta ka. Among himo ta aron maluwas kun dili nga it's already the grace of Jesus Christ who saved us. And so because we are already saved, we are bound to keep the commandments of God. Amen. So, mga kaigsunan, kung atong tanawon, no, dili gihapon mawala ang basic nga prinsipyo. Tungod niining nga duha ka butang, gisagol man gyud niining mga tawhana ning duha ka konsepto sa covenant o sa salvation. Kung atong tanawon mga kaigsunan is ang pagtudlo ni Apostol Pablo ni Barnabas ug ang pagtudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Makit-an nato nga salvation has always been by faith. So ang kaluwasan pinaagi lang gyud sa pagtuo diha sa sakripisyo ni Kristo. Apan unsa maning covenant of God's community o God's covenant community? Kini nga covenant mga kaigsuunan, makit-an nato nga kini siya maoy pakigsaad sa Dios ngadto sa mga katawhan sa Israel nga sila maoy muhatag. Ingon pa niya dinhi, gracious provision through which God would make Himself and His saving plan known to the entire world. Mao nang ilahang responsibilidad. Mo'y nakigsaad sa Ginoo nga kamo nga pundok, kamo akong gipili, kamo ang mga katawhan ako, nga ako kamong gamiton, nga kamoy mo paila sa tibuok kalibutan, may tungod ni ining kaluwasan nga akong gihatag. Ang problema mga kaigsunan, ila bagyo ni gibuhat. Wala. Mao nay hinungdan nga giabrihan na sa Dios og mga avenue ang mga katawhan gihatag ni siya sa mga hentil ang pribilehiyo usab nga kini makadawat silang kaluwasan kay naghunahuna man gud aning mga Hudyo kaniadtong ang kaluwasan para ra na sila ha. Nga sila gi-covenant sa Ginoo nga sila'y mohatag sa mensahe magpaybalo sa plano sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ingon pa niya dinhi, Israel had been chosen for this purpose. Mora ginay napili sila ni ana apan wala nila gibuhat. Busa ang pagka sinakop nga magsasangyaw o magwawali unta sa plano sa kaluwasan, wa nila mahimo. Mo na nga nagpabilin nga hunahuna nila kita mooy ni pinili nga giluwas sa Ginoo. It is not. Ang kaluwasan open sa tanan nga mga katawhan. Nakita na ko, Pastor, nga ang mga Hudiyo, anong mga Hellenistic Jews, doon na sila feeling of superiority. Nga ang ilang una-una, mas higher sila kaysa mga Hintil. But when the time came, nga si Cornelius, ang usa ka pagano, nga kapitan sa mga Hintil. sundalo, nga na-convert nga to Hintil. sa... Hintil. Kanang pagka-convert niya, bisan pa si ang katunguban pang mga Hintil nga na-convert diha, nga mura kibali sila ang ilang pagbati, ang ilang being exclusivist. Mura silang natandog ana nga dili sila kadawat nga na converter nga mura ingon ana. So they were trying to make issues against that. Mo nga himo sila samok. Kay epektibo man ang pagmensahe ni Pablo o ni Bernabe. Mo na nga makita nato mga kaigsuonan no. Sa diha nga ilahang gipagawas kini nga issue. Adunay upat ka butang nga nabutang nga mura og na dili masabtan sa mga katawhan. Kung atong tan-awon, number 1, ang maayong balita nahimong distorted. Inay nga klaro unta ang good news nga si Kristo namatay sa cross, gilubong, nabanhaw ug nibalik ngadto sa langit ug sa dili mo dugay mo balik. Anyone nga mudawat kaniya nga personal nga manluluwas
mutuo kaniya makaangkon og kaluwasan, gidistort nila mga kaigsuonan niini nga pagtulunan. Ikaduha, ang grasya sa Dios would become annulled. Wanay pulos ang kamatayon ni Kristo. Kung tumanon lang nimo ni magpa-circumcise lang ka, magpatuli lang ka, waray problema. Pwede na ka nga maluwas. Mao na ilahang hunahuna kung mauna ang sundon. Ug naapay duha mga kaigsunan, ato ning hisgutan sa atong pagbalik. Mo break sa taog kadali, ato ning hisgutan ang nahibilin nga duha ka mga butang nga angay natong tan-awon mga kaigsunan. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuonan sa atong pagtuon. O balikan nato katong butang nga atong gisgutan kaganiha ang upat ka butang. Ningon pa niya dinhi, the misunderstood as sign of belonging to God's people. Wagi nila nasabtan ang ilhanan nga usa ka tawo mahiapil sa mga katawhan sa Ginoo, because they thought, ingon pa niya dinhi sa atong leksyon, that it was a sign of salvation. Nagunahuna sila nga moning ilhanan sa kaluwasan. If that was the case, nga ilhanan sa kaluwasan ang pagkatuli, kung mauna ang may tabo mga kaigsunan katong akong gi-mention kaganiha, ang duha ka butang nga nauna, number one, the gospel would be distorted. Ma-distort yun na siya, dili gyud na siya maklaro. Ikaduha, grace would be annulled. Walay Wala naging pulos. pulos ang grasya sa Dios. Ikatulo, Jesus wouldn't be needed. Ang sakripisyo ni Kristo, di na nato kinahanglan diha sa krus sa Kalbaryo. Wala na'y pulos ang iyang kamatayon, iyahang pagkabanhaw o iyang pagbalik ngadto sa langit. O ikaupat, kaning gitawag nga universal character of salvation would be denied. Sabot pasabot anang universal character. Kaning kaluwasan nga gihatag ni Kristo alang ni satanan, dili lamang alang sa usa ka grupo o usa ka pundok. So makita nato mga kaigsunan nga importante kini nga ato gining masabtan pag-ayo. Balik ta, Pastor, sa issue sa circumcision kung Oo. pagtuli. Oo. Kung mao manggaling na, kung ibutang ta lang kay mo hibaw-an naman nato ron mga kaigsunan nga mao na ilang dugukan sa ilang argumento, debate, kasamok sa una. Kung ato gumuna-unaon, kung mao nay basihan gyud nga mahimong insakto tong upat ka punto nga nahisgutan ni Pastor De La Cruz. Kana nga pagtuli lagpasabot nga ang mga lalaki ray maluwas, wag itay labot nga mga babae kay ngano man. Ang mga babae di man matuli. Ang akong na eksperyensyahan nga ang babae matuli pinagi sa pagbangag sa ilang dalunggan. Ya di man punta ng mga babae nga mabutang ag ariyos kay kita di man ta mga ariyos. So mao na siya nga it is really a distorted fact that circumcision that is covenantal dili na gid siya applicable sa panahon nga diri na sa Ginoong Hesus. Kay matod pa sa emphasis gadina, wala ni pulos ang pagkalansang ni Ginoong Hesus nga mo'y nag-offer nato og kaluwasan pinagi sa pagtuo. Mao. Muna diya, Pastor Ma'am Pinky. Una-una mong nila nga sila maoy naa nga insakto nga simbahan. Kay insakto right church sila, gusto nila nga ang tulumanon ana nga simbahan, ipasunod gyud nila adtong tanan nga mudawat sa kamatuoran. Una na diskasan nato ni siya ang mga main issues may tungod sa balaod ni Moises o may tungod na anang circumcision o mauna sa atong leksyon dinhi si Pablo wa gid siya musunod o ingon dinhi Paul could never agree sa ilahang mga pangunahuna. Muna nahitabo din didto ang debate. Mao. Moto ang debate itabo didto nya moto ang ilahang mga pamaagi nga ilang gitagaan o gipaadto nila gisugo sila ngadto sa Jerusalem, gipasubay didto unya nagakuha sila og mga maayong mga idea aron masitol ni nga isyu. Kaya kung wala niya o wala ni nila ihatagai og kasulbaran magsuunan, kita karon murag galutaw lang putag hangin ani nga dunay mga problema nga sa miagi di ay nga wala gyud masulbad. Muna nakanindot atong leksyon kay nagahisgot sa mga panghitabo kaniadto
nga kung masubli man sa atong kapanahunan, wala gid ni siya magpabilin nga problema apan doon na gid siya sulbad kay naamang gyud ang kaning utor nga mao ang Ginoo nga mo'y solusyon sa tanan nga mga butang. In addition to that, Pastor, kanang sa panahon ni Jesus Christ, nga ang iyang emphasis ko, through Him our salvation, no? Nga, ang circumcision, it's not really, like what I said a while ago, nga dili diha sa physical, kundi circumcision in the heart. Nga diin, kung naay circumcision, di ba, naay sakit ng imong bation, o saya na sa imong kasing-kasing, biyaan nimo tong mga butang nga mga ngilad sa una, nga imong gituwaan nga mag-enjoy ka. So, it's more like that. Nga ang balang espiritu rapod nimo, ang makakonbiktar nimo, ana, nga ang kausaban sa imong kinabuhi, which is what is really needed. Okay. So makita nato mga kaigsuonan, no? Gisulti ni Pastor Jimenez nga aduna tay referensya kung doon na may mugawas nga mga suliran, hagit sa iglesia, niini nga atong mga kapanahunan, natay referensya sa pamaagi unsaon pagsulbad. Kung atong tanawon niining iglesia sa Antioch, mao ning kaayuhan niini bitaw organized church, nga dili lang nag-inusara. Sa diha nga naa sila'y suliran dinhi sa Antioch, unsa ilahang gibuhat? Gipaadto si Pablo o si Bernabe ngadto sa Jerusalem. Diin ang maong sentro to adidto ang mga apostoles ni Kristo. Ug nangayo sila og tambag didto sa gitawag nato nga higher office. Pag-abot didto gipresentar nila mga kaigsuonan ang mga isyu. Ang isyu nga ilahang gipresentar mao ang gitawag nato nga circumcision, kaning mga ceremonial laws, balaod ni Moses, o gusto nila nga maklaruhan kung unsa gyud pamaagi sa iglesia nga sundon niining tanan nga mga miyembro sa iglesia. Aron nga dunay uniformity sa ato nga pagtulunan o pagtudlo mga kaigsuonan. So kung atong tanawon dito, wala lang tingali pod gi-record kay kung tanawon ninyo kining sa kapitulo 15 hangtod sa 18 niining buhat, diha ang maong discussion niini nga issue. Si Dr. Lucas wala niya nag-record tanan ang mga speeches, mga debate nga nahitabo sa mao nga konseho sa Jerusalem mga kaigsuonan. Apan aduna siya gitagaan o pagtagad ang duha ka statement nga gihimo ni Pedro o ni Santiago. Kung atong tanawon unsa man kining gihimo nining duha, unsa may ilang mga statement ngano nga mao man ni natagaan og pagtagad sa diha nga nakaangkon na sila og pagbinayluay og mga idea o prinsipyo nga karon atong giterm nga debate. Mani, Pastor Ray, ako nakita ba nga ang ato bitong iglesia na murag nakasunod bitag yun nga dili din ta mohatag og kaugalingon nga unahuna mo repair gid ta sa higher level sa tong organisasyon. Munta ni adtog didto nya human ani ni balik na dayon gipangayuan nila og hunahuna si Pedro kay siya mismo nakita mo gid panan-awon sa dihang nakabig to o sa dihang gipasuguan siya nga gipaadto sa kang Cornelio sa ato ang natun-an sa maagi nga mga semana. Unya human ana sa daghatag na siya sa iya dinhi nga talambagan kay grabe kaklaro man kay ni San Pedro nagaingon dinhi ngadto sa mga apostoles, sa mga elders, nagpahinumdom nila sa iyang kasinatian sa mga katuigan kauban ni Cornelius. Unya didto gipasabot niya unsa gyud ang pagipakita sa Ginoo nga panan-awon nga diin ang tanang tawo dili di ay basihanan nga dunay ipalabi kun dili silang tanan apil sa kaluwasan kay silang tanan basta mudawat kang Kristo na apil sa paghinlo sa iyahang pagpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross. Mo na ang iyahang gipasantop nga diin masabtan unta sa iyaha o sa mga katawhan labi na kadtong mga tawo nga diin nahimong nagsamok-samok sa kanini ang pamaagi pinakasayon nga pamaagi aron unta kita maluwas sila maluwas apan naghimo sila lain nga mga pangunahuna nga nakahatag nino og kalibog o panagbangi sa iglesia. Okay. Palihog daw pastor, basaha daw nato ana sa Sinibuano bitaw kaning sa buhat kapitulo 15 versikulo 7 ngadto sa versikulo 11. Okay, akong basahon ingon dinhi. Og tapos sa taas nga lantugi si Pedro mitindog og miingon kanila, mga igsuon,
Kamo na sayod nga niadtong unang mga adlaw sa Dios naghimog pagpili diha kaninyo nga pinaagi sa akong baba ang mga hintil makadungog sa pulong sa maayong balita ug managtuo. Ug ang Dios nga nakaila sa kasing-kasing nang matuod alang kanila pinaagis paghatag sa Espiritu Santo ngadto kanila maingon sa iyang paghatag niini kanato. Ug tali kanato ug kanila siya wala maghimog kalainan sanglit gihinluan man niya ang ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Nan Versículo 10. karon nganong inyo mang tintalon ang Dios pinaagis pagsangon sa yugo diya sa liog sa mga tinun-an sa yugo nga bisan ang atong maginikanan ug bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan. Versikulo 11, apan kita nagatuo nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus maingon man usab sila. Okay. So, klaro kaayo mga kaigsuonan ang argumento ni Apostol Pablo nga ni Pastor Apostol Pedro sa diha nga naglantugi sila o nagdebate sila sa mao nga konseho nga iya gyud gipakita dinhi mga kaigsuonan nga sa diha nga nakonverter ang mga hintil katong gisgutan kaganihan ni Pastor Jimenez, particularly ang pamilya ni Cornelio. Ingon ni Apostol Pablo labi na dinhi sa bersikulo 8 nga gihinluan sila sa Dios sa ilahang kasing-kasing ug nakadawat sila sa balaang espiritu Amen. sama sa pagkadawat sa mga apostoles sa balaang espiritu. Therefore, ingon ni Apostol Pedro nga kung nadawat nilang balaang espiritu sama sa atong nadawat, gikonfirmar ang ilahang pagtuo nga gidawat sa Dios ang ilahang relasyon diha ngadto kanila. Mo nang ingon nila ngano nga inyo mang lisod-lisuron ang Ginoo, ngano nga ibutang man ninyo ang yugo sa liog sa mga disipulo. Nga ang Dios naghatag sa kaluwasan nga sayon ra gyud. Simple kayo. Simple ra gyud. Ngano nga ato pa man ang i-complicate ang mao nga kaluwasan mga kaigsunan. So makita nato nga mauna ang ilahang nakabot nga mga argumento o mga pagtulunan, mga idea samtang nahimo ang mao nga debate sa Jerusalem. Mao na mga kaigsunan nga importante kaayo ni nga kung dunay mga suliran sa atong iglesia, natay suliran mga kaigsunan sa atong iglesia, importante gayud nga atong tigumon ang konseho o hunta sa iglesia nga mahoy mo gihisgot niini. Kung dili matapos dinha ang maong problema, isangat nato dito sa higher office. Dili kita may magbuot-buot lamang kay kining atong iglesia mga kaigsunan. Sama sa iglesia sa Jerusalem ug sa Antioch nga kining ato organisado nga katiguman o pundok o iglesia mga kaigsunan. Amen. Dinhi sa kuan pastor kining sa Miyerkules ang kuan din ni apostolic decree ang Council of Jerusalem sa akong nasabtan namugna ni aron sa pagsulbad sa mga kagubot diha sa pangatarungan og sa mga kining mga theological issues. So na akong kuanan diri nalibog sab ko kay the main issue for which the council had been convened was satisfactorily resolved because salvation is by grace. Believing Gentiles were exempted from circumcision. So exempted na ang mga hintil when they join the church. Yet they should abstain from 4 things. Unsa man ning upat ka butang diri nga atong nahibaw-an nga sila kinahanglan nga dili magkaon sa unod nga gihalad sa mga Dios-Dios. Ug dili pod sila magkaon sa dugo. Dili pod sila magkaon sa unod sa mga mananap nga sana gipatay ng daan. Namatay. Namatay. Namatay lang. Oo. Wa na padugo. Ikaapat, importante ni nga sila dili mag-involve og mga tanang klase sa sexual immorality. So, kini bang solusyon? I think all the solution are already embodied in the Bible before that. Mao. Na naman na. Kung atong tanawon mo gi-emphasize man gud ni siya tungod ani sa background ni ining mga hentil. Ang ilahang nga background is na sila'y mga Diyos-Diyos.
O anything ilahang buhaton, maghalad sila sa ilahang mga Diyos-Diyos. Apan giklaro una, makita nato mga kaigsuonan, nga satisfactorily resolved. Unsa man ning na-resolve? Nga salvation is by grace, believing Gentiles were exempted from circumcision. Nga naman, aron nga maluwas, dili na kinahanglan ang pagkatuli. Kay ang kaluwasan, mga kaigsuonan, pinaagi lamang diha sa grasya sa Dios. Amen. Pinaagi sa pagtuo. So, gidugangan kining mga tulumanon, this is the apostolic decree nga mao ilahang nakabot nga resolusyon sa mao nga konseho. Ato ning tagsa-tagsahon. Pero, Una, Pastor, alang nako kanang ilahang decree, dili man na makadaot. Oo, Maayo man na, bisan pagandi sa ato akaw, kinsa Pero man dili silang original na sa daan nga Lagi. tugon. Na. Sumala sa Leviticus, na naman sa Oo. kanini ang mga kasuguan pa nga mga panahon ni Moses, kana na ila na nang ginatuman. Nya ilahan na nang gi-revive ni anang panahon na tungod lagi itong isyu nga nagkasumpaki sila muna ang mga apostoles, the apostolic decree naghimo sila ana nga mao man ni ang mga tulumanon. Nga di man pud dautan nga atong tumanon, pero balik ta wa ginay labot sa teolohiya sa kaluwasan. Kay ila man gunang ilabang gi-appeal nga kundi nimo na himuon di gid ka maluwas. Mo nang naa ang nakahatag og dugang argument nila. Kay kung ila pala untang gidawat yun, unsa ang kaluwasan, unya kanang tulumanon nga makaayo na to, wala mo gani problema. Bisan pa ako, personally, pagka maayo anak ni mo sundon, kaysa mo gimukaon anang mga mananap nga napatay, nga wala, makatulo ang dugo, nga physically or sa kaning health loss, di man gina siya maayo. So maunang butang diha nga ilang gipasantop nga tulumanon apan dili na maoy kalabutan sa atuang pagkaluwas diha kang Kristo. Okay. Nevertheless, Pastor, sa akong nasabtan, ang kining pag-re-emphasize bitaw aning ilang gidili sa mga pagano o kining mga hintil, so lusama rasab na sa ato karon nga kung mutuo ta sa Ginoong Hesus, that's all ang atong kuan nga once save always save. Pero wala na nagpasabot nga libre ta mo kaon tanan. Nga unsay gidadili bitaw di banta naman sa balang kasulatan nga di ta magkaon ani saglit kamo pinili nga katawhan gitagaan ta sa Ginoo og opsyon nga kay pinili man ta kang katawhan doon na tay mga pinili pod nga pagkaon. So akong nasabtan nga ingon ana rapod nga dili kita mo ingon sa ato ang pag-ing sa Ginoo nga Ginoo naluwas naman ko pero libre na ko tanan ani mo kaon. So I think it's the same story sa atong panahon karon. Nga dili kita mag-question ngano nga kalabing anang dulumtanan nga bitaw mo ingon ta ana mga kaigsuonan nga labi man ang mga dulumtanan pero di ba na siya ingon nga must for salvation. That is only a way nga to remind us nga if we are being saved maglikay sabta sa mga butang nga makadaot sa tong lawas nga bisan ang mga wala magtuo nga mga doktor sa Biblia nagarekomendar nga dili sabta mo kaon ana. Kung atong tanawon ng mga kaigsuonan, basically ang issue mao ang circumcision. Pero ngano nga niabot man ni sila dinhi nga decree. Ani ang mga kaigsuonan ang punto nga naa sa atong leksyon nga gusto nako atong makitaan. Ang punto dinhi mga kaigsuonan is it was ingon pa niya dinhi because those things were particularly repulsive to the Jews. The prohibition, they argue, were intended only to bridge the gap between Jewish and Gentile believers. Mao na ang ilahang gihimo nga aron nga ma-bridge niining butanga maay kining ilahang gipagawas nga decree. Kay ngano man tungod kay kining mga Gentile ang ilahang background mga kaigsuonan pag pagan background maning anaa ni sa ilaha. So it is also often it's claimed that all other Old Testament laws, including the Levitical food laws in Leviticus 11 and the Sabbath commandment, which were absent from the list, are no longer binding for Christians. Mauni ang argumento na pud karon ining mga bag-ong mga Kristohano ni ining atong mga panahon karon. Mao na ingon nila ay wala na nang pagkaon, wala na nang adlaw ipapahulay, kay wala man na appeal diha sa apostolic decree. Apan mga kaigsunan, dili insakto ang mao nga argumento. Mao na nga ang gusto lang niining mga apostoles
Sa diha nga gipagawas kining apostolic decree, a result ta kining gitawag nato nga Jerusalem Council, mao ang pag-encourage sa tanan nga mga hentil who wish to join the church was required to take a firm stance against paganism. Mao na ang purpose nila nga tudluan nila ang mga hentil nga mahimong Kristiyano nga mubarog gyud sila nga lig-on batok sa pagtulunan sa paganismo. Pananglitan kaning gitawag nato nga pagkaon sa mga gihalad nga mga mananap. So isa na siya, pagkaon og dugo. Uy niya kining gitawag nga pagkaon og namatay lang nga wala na padugo nga mananap og labaw sa tanan kining sexual immorality. Kung atong tan-awon mga kaigsunan, kini tanan importante sa atong maayong panlawas. Labi na kaning dugo, ngano nga ang dugo gibawal tungod kay ngano man mo na pinakahugaw nga likido sa atong lawas. It brings all the dirt, ang basura sa atong lawas padulong sa ato ang kidney aron nga ma-purify. So makita nato din mga kaigsunan, those rules were set against paganism. They were based on the rules from Leviticus 17 and 11. O 18 rather. Para sa mga dili mga Israelinhon nga moapil sa pundok sa mga Pinili sa Israelinhon. Unya, diha Pastor Ray mo na nga gipasabot din sa tong leksyon nga bisan sila gi-exempted ang mga hintil sa pagbantay adtong gitawag ceremonial laws apan gipasantop gyud pag-ayo sa decree sa mga apostoles nga sila kinahanglan gyud mo bantay sa balaod nga ana-ana bisan wala pa gani si Abraham. Mo nang gitawag og ang atong moral nga kasuguan. Apil na ni Ana ang ikaupat nga maogyod ang pagbalaan sa adlaw ang ipapahulay. Mao. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ganahan ako nga kay gamay naman ning atong panahon, ganahan ako nga tan-awon nato human sa mao nga konseho o konsilyo sa Jerusalem. Sa diha nga nagkasinabot na sila unsay solusyon sa maong problema mga kaigsuunan. Tanawon nato unsay ilahang gibuhat. Naghimo gyud sila og written nga mga sulat ngadto sa iglesia. Sa ato pa Pastor Ray, sa ato na karong kapanahonan, human nga doon na hiniusa nga aksyon na aday circular na ipadala. Unya, dili pud basta-basta ang mudala. Kanang pili pud silang mga tawo nga inilaba kanang talahuron, dili pud ta ipadala lang nimo tong wa gani mailhi. Muna na kanindot kay gayo. Mao na kagwapo aning ato ang nga iglesia mga kaigsunan. Ehemplo ani kay makita nato din nga naghimo sila og official gyud. Official nga letter. Sulat. Unya, dili lang yun katong ingon Pastor Jimenez nga gipadala lang kabugisan kinsa. Kundi ang district pastor pag yun. Talahuron yun. Ang magbubuhat yun mo'y nagdala. District pastor Dili nga bisan kinsa lang. Ang magbubuhat yun mo'y nagdala mga kaigsunan. Gidala sa magbubuhat. Kinsa may ilahang gisugo. Kauban sa mga apostoles. Ang gisugo mga kaigsunan si Judas o si Silas. Mao'y nag-deliver sa maong sulat didto sa local church. Kay sensitive nga issue man eh. So kikinahanglan gyud nga kanang yung reputable nga mga responsibilidad ang responsible nga mga tao mo ilahang gipadala didto. Ug ang resulta mga kaigsunan niya. Verse 31 nagingon, when the church in Antioch read the letter, they rejoice over each encouragement. So makita nato mga kaigsuunan nga sa diha nga na-deliver og insakto ang maong aksyon ang atong iglesia adunay kalipay. Busa mga kaigsuunan sa atong mga local church, sa atong mga misyon, sa atong mga conference. Kung doon natay action mga kaigsuunan, make it sure nga ma-communicate kini siya nga klaro hangtod didto sa pinakagamay nga iglesia. Kunya Pastor Ray, ato pong hinumduman nga once acted na didto sa Jerusalem, gipadala na ila na nang gidiskasan og maayo og mauna unta na angayan sundon alang sa kahusay. Mao po na sa ato karon. Once nga nanay action sa ato ang committee, sa ato ang higher office, kita nga naa sa mga lokal nga iglesia aron ang buhat bitaw mulambo nga dili makalugar ang kaaway, suportaran gid nato alang sa kalambuan ug kauswagan
sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo sa matag usa. In addition to that, Pastor, there must be what we call open communication. Transparent gid untang communication gikan sa higher office ngadto sa mga local churches. Nga ang mga brethren dili lang bitaw pod nang mamati sila masugukan sila og magtudlo kanilang mga doktrina nga mag-insight sa ilang kalagot batok sa ilang pangulo o Oo. sa organisasyon. So before that will happen, ila sang i-refer ba sa ilang district pastor o sa conference nga unsa man ning doktrina nga among dadawat, no? Mo ning nungdan nga nay kagubot sa tong iglesia karon nga isyuhan pa ta nga kining SDA mao ning Babylonia. So mosamot tag kalagot tana sa katong kuan nga naay binhi sa kalibog nga ipuga sa atong kaaway. So before that, mangonsulta sa atong mga leader nga maoy naghatag nato og giya nga unta magbahimo tang malungtaron sa atong pag-alagad nga walay kasamo. Gusto na ko ibalik mga kaigsuunan sa atong mga lokal nga maiglesia. Usahay ang culprit sa atong problema sa atong iglesia usahay. Kani bitaw na atay mga bisita nga wa nato na ilhan. Musimba bitaw sa atong mga simbahan, nakabarong, formal, unya wa ta kaila atong tagaan og bahin. Mao na usahay ang isa ka hinungdan nga dunay kagubot og problema sa atong iglesia. Mao na nga duna ganitay mga ingana nga mga bisita o duna batay dapiton nga atong mga espesyal nga guest sa atong iglesia nga wa nato na ilhan. Wala nato na ilhi nga kini magbubuhat o kini unsa ba ni siya. Pangayo ang yun nato og endorsement una sa tanan mga kaigsuunan. Kung aha man siya gikan sa atong union ug sa atong misyon aron malikayan nato ang kagubot sama sa nahitabo sa Antioch. Tan-awan ninyo mga kaigsuunan. Dunay panaghiusa ang iglesia. Ang panaghiusa sa iglesia ni adtong tungura human nga nahimo nila ang aksyon nalig-on mga kaigsuunan ang ilahang panaghiusa. The unity of the church was strengthened. Salamat sa desisyon sa Jerusalem Council. But mauning but mga kaigsuunan. But not everyone accepted the decision willingly. Mga kaigsunan, usahay na po yung mga miyembro po baya na to nga usahay dili po sila dali-dali nga uyot. mudawat sa desisyon sa higher organization. Apan ato ning pailuban mga kaigsunan ug ato gining i-explain ngadto kanila kay didto sa unahan irara gyud ning masabtan. Mga kaigsunan, wala naman tay panahon. Ako ning pangayoan og katapusan nga mga pamulong-pulong niining atong kaubanan sa ato ang panel karong taknaa. Pastor Jimenez? Mga minahal nga makisunan, sa ato nang giingon, gidiskasantong maayo, dili kinakalikayan ang panagbangi, dili pagsinabtanay, apan ang linugdangan ana, kung ato lang yung tugutan, ang balaang espiritu magagiya kanato, mabat na nato ang pagsinabtanay, panaghiusa, aron kitang tanan, makalahutay o maandam sa dakong adlaw, sige ng Isus mo balik o magakuha kanato nga tanan. Amen. Ma'am Pinky? Positively speaking, mga kaigsuonan, daghang salamat nga na mga pagsulay, mga kagubot sulod sa tong iglesia. Kay kini magahatag nato og kadasig nga magtuon gyud tag dugang og tininuod nga pagbasa sa Biblia o pag-refer sa mga sinulat sa Espiritu sa tagna. Nga kanang mga panahon nga natay kalibog ato ginang ampuan nga balang espiritu mo imugihan nato asa ta kabasag solusyon ini mo dool batag mga leader o kaha magampo ta sa Ginoo nga makabaton tag kaalam ning tanan aron nga dili mahimong kawang ang atong nasugdan nga pag-alagad karon. So mga kaigsunan, salamat sa maong mga pamulong-pulong. Gusto na mo ipahinomdom mga kaigsunan kung dunay mga kagubot sa atong iglesia. Una sa tanan, dadun nato sa pagampo. Amen. Dadun nato sa atong mga leader sa atong iglesia aron nga makapangayo kita og hiniusa nga konsilyo og tambag gikan sa atong mga pangulo. Praise the Salamat mga kaigsuonan og happy Sabat diha kaninyong tanan. Og alang og sa lalom sa atong nga communication director ni Pastor Hesbon Buscato og ang atong manager sa ato ang Hope Channel Philippines dinhi sa South Philippines mao si Janster Kalibod. Kami nagapasalamat og nagasulti diha kaninyo og happy Sabat sa matag usa kaninyo. Happy Sabat, Sa dili pa nato ni tapuson mga kaigsunan, maminaw ta
sa usa ka ambahanon niining panahon na. Years of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, and I know that He is near, how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon distant sky. Lift up your heart, redemption draweth nigh. Pagkatahom o Diyos na mo nga langit nun, ang paghisgot sa mga butang nga makaumol sa among mga panghunahuna nga mahimong labing duol diha kanimo. Amen. Apo lang giampo amahan. Nga dili lang kay pipila ang mapanalanginan ni ining maong takna sa pagtuon, kundili ang imong tibuok iglesia Yes, Lord. sa tibuok naong sayuta nga nagasunod ni ini bisan sa unsa nga pinulungan, makatabang kini o Dios sa pagpalig-on sa among pagtuo diha kanimo. Yes. Daghang salamat sa mga modernong galamiton nga diin amo makabot bisan pa ang pinakasuok nga dapit nga diin ato ikaw katawhan didto. Yes. Daghang salamat sa imong kaayo ug sa imong grasya ning adlaw ipapahulay kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon distant sky. Lift up your heart, redemption draweth nigh. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon distant sky. Lift up your heart. Lift up your heart. Lift up your heart. Ay kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here.
Hope Channel. Sharing love, changing lives.